Naka-half-mast ang giisa nga dakong bandera sa Ginguna Park sa sentrong syudad sa Butuan sa Agusan del Norte. Timaan sa lanog nga pakigsubo sa mga Agusanon sa pagpanaw ni kanhi kongresista Amante o mas nailang si Edel. Romero A. Amante Sr. Sa haya adlong Biyernes, gipahanungdan sa pag-ila si Edel sa panggamhanang barangay sa Ampayon asa Barrio Lieutenant kini sa tuig 1959. Dakong pag-ila sa probinsya sa Agusan del Norte kinsa nahimo kini nga kongresista sa upat ka termino sa ikaduhang distrito o gihatagan sab sa pag-ila sa Butuan City Government kung asa City Councilor kini sa tuig 1960 hangtod 1964. A ceremonial tea office. Sa Cabadbaran City Gym gipahigayon ang katapusang adlaw sa haya sa kongresista. Daghang salamat. Your presence here is a complete manifestation of your love sa among amahan. You know, in these trying times, in this time of profound grief sa pamilya, it really means a lot to us. Sa banabana sa Cabadbaran City Police Office, dili moubos sa 5,000 ang nihatod kang kongresista Amante sa lubong. Sa mga kalsada nga agian nagpaabot ang daghang Cabadbaranon nga naghandom sa kamang gihatagon nga gipakita sa kanhi kongresista bisan na sa yanong tao ug kabus. Sa papel gisulat ni Lorna Canyon ang iyang pagpahayag sa pasalamat. Ang amog yung kuan ni sir nga makahilak gid mi sa iyang pagkamaayo diri sa mga katawan sa Cabadbaran. Di namo malimtan ang iyang kaayo ug kalipay nga iyang gihatag kanamo. Ang uban bata giharos ang mga bulak daplin sa kalsada aron masabwag sa muagi nga karo sa kongresista. Si Elenita Mendoza giuban daplin sa kalsada ang duha ka anak aron makapamaalam sa nipanaw nga leader. Salamat kami nga kanang si Sir Eder nga magising tao. Nabutan isa yung tao. Makatabang sa mga pobre. Taas ang konvoy sa mga sakyanan nihatod sa lubong. Daghan ang mibaktas uban sa panon. Pasado alas 3 na sa hapon niabot sa sementeryo sa Panlaisan, Barangay La Union, Cabadbaran. Mao nga si Veronica Basan nga niana pang buntag nagpaabot. Nakainom na og bino sa paglabay sa karo. Naghuhat mi ni kanina sir, alas 9 pagid sir, nabidjuke pagid mi. Oh, nag-inom pagid mi. Unsa gi kadugay sa gym? Unsa may rason ana sir? Giplastar ang kongresista tupad sa iyang kapikas nga si Sayong Amante. Hilay-hilay, kadili niya pagay. Sibo gasto, sibo gatuloy. Sibo gasto. Ang kadaghan sa nakigsubo o nihatod sa lubong sa kongresista nagpakita sa impluwensya sa politika o pagmahal sa daghang Agusanon sa nipanaw nga lider sa Agusan. Rog Cultura, Patrol ng Pilipino. Organization